Okay na po guys. Okay. Ano tag SM guys. SM City Butuan. Ay sa padali. Yes guys, mo adto kong SM. Kay magpa-trim ko sa akong hair. At the same time, wait. At the same time, ang akong 2 eyeglasses guys. Kani bang diri kani oh. Di ba ang atong eyeglasses naman siya plastic diri or rubber? Ang upat gyud na wala kay duhaman ang akong eyeglasses. Upat gyud din natanggal. I don't know. Asa siya nabutang. So kung dalhon dito sa akong gipahimuan na eyeglasses para matauran. Wala ko kahibalo kung naibayad or how much. So, I'll go na guys. Let's go to the SM. SM Zairi Butuan. Okay. Let's go, set go. Ayop na pa ko maparkingan sa Ubos. Pero kung wala na, rooftop na puntaan niya. Grabe na ba kainit? As in, 10 o'clock pa lang guys. Comment down below pag ako nang i-post sa akong kuan guys ha. Sa akong singalan ani. Sa akong YouTube. Kaya ako nang i-post sa akong YouTube. Kung asa mo dapit. Kay kami na ami diri sa Butuan City. Grabe na kainit. 10 o'clock pa lang, my gosh. Yes, mo na tinuod guys. Grabe kainit. So, atong danahon mo asa dala karon makapark. Kung sa roof deck ba or roof deck or rooftop or dire lang ta sa may ground floor sa outside parking area. Grabe yun kainit. Sakit akong ulo. Manindihan to, sakit akong ulo. Maayo na lang yun. Okay. Let's go. So guys, mag-antod sa Carono guys SM City Butuan. Yeah, actually gusto gina ako matulog after sa akong breakfast kaya gikan man binag-jogging. Pero ako sa unahon ng akong eyeglasses kay sakit kaayo diri sa ilong nga walay kuan rubber. Akong ba utang rubber guys. Jud na ko ka eyeglasses. Duha jud siya ka eyeglasses ang natanggalan o rubber. Yes, mauna ang tinuod. Yes guys. Going to SM ta and then lagi to guys. May activity nga apilan ang Labak Community Run. So sa isang kasimana guys kaupat na ko ga-exercise. Yeah. Tuesday, Thursday, Friday and Sunday. Actually 3 days na magina na-create lang ning Labak Community Run sa may Butuan City. Mga group of runners ni sila guys. Manggana ko na ilan na uban kay daghan kay mga newbies na mga runners kay kung atong pandemic guys cycling era karon 2024 is a running era.
every Friday guys, duulan og 400 runners gyud ang mga pilana. Nga, di ba yan na siya fun run or dili siya race. It's only a community run nga magtapok ang tanan group of runners. And then every Friday na ay sponsorship. So kanang mo sponsor ana guys kanang sa Lapa Community Run every Friday, ang mo sponsor ana na sila i-prepare nga foods after sa tanaw na sila i-prepare na food every Friday nga pag abot sa mga runners na ay mga kaon, water and foods. So or gyapon guys 7 kilometers naman gina ang dagat sa Friday. Pagbalik ang imong gilos nga calories and carbs imo ra pong kaunon. But that is only every Friday. Pero ang uban guys di naman mangaon. Ang ila lang yun ma-enjoy sila mag-run. Like me, ako di man siya kumukaon guys, pero pag na-ay fruits kana kaon jud ko na fruits. Pero kung wala fruits, di ako mukaon. Ito na lang ipalabi sa uban. Yes. Ang ilang mga food na gina-prepare is ano good guys, kana like sa mga kakanin. O mga kakanin mostly guys, as in kakanin jud. And then kung mag-prepare sila ng fruits, watermelon, sagaran. Kaya water ba yan? And then mag-prepare po sila water. Of course. Ano siya guys? Then ito sa Kaizan, no traffic light. And then pag mo-turn taan is sa left, going to Quezon City, Butuan na dahil. Ano siya guys? So guys, magpatrim ko. Mubok magiging akong buhok na kaayo. Actually, ginapatriman ko rag yun ni siya permanente. Like here, o kani. Kay mo, ano naman din siya, mo fly away naman din siya guys. So muna akong ginabuhat. Trim lang. Ang galon lang ng mga nag-fly. Mura. Hindi naman tayo makapahaba o buhok. Hindi naman tayo makapataas. Okay. My hair is very, nipis. Nipis na higi akong buhok guys. So mana. Trim na lang yun ko. Akong kabataan, yes, I have lots of hairs. Askay kong hair guys. Nagahawak permanente. Pero since atong chemotherapy ko, because kung nakabalo mo, watch mo sa akong mga YouTube, akong gipang post, I am a breast cancer survivor. I hope I'm a survivor already. Kaya wala pa bang ko nagpa-test kung cancer free na ba ko. So, siya guys, after sa akong chemotherapy, diba, naupaw naman ko, bagka kay kong hair, itong wala pa ko na chemo. After sa akong chemo, nitubo siya balik, pero nipis na. Yan, nakapataas pa kong buhok before, after sa chemo na ako. Kasi kadaghan ko nakapataas. Pero, wala naman siya ni balik yun o kabaga. Nantod nga, nipis na niya. Dugan, kay maglagas-lagas na siya guys. So, kaysa ma-stress ko, ako na lang ipa-shortcut permanente. As in, fixie hair, naging ko permanente. Naka-fixie cut na permanente ang akong mo. Ako na yun, sapo. Yes. I hope natin makuha ng parking. Ayaw natin makuha dari sa ubos. Okay. Yun ang muna, grabe ra kagamay sa parking area dari sa ubos sa SM. Dali ra kayo siya mapuno. As in guys. Dali ra kayo mapuno. Mugay nga sa rooftop. May gani kay kuan kay ko kaning
isog kay kumusta ka og rooftop. Na. Pero nagtudlo sa ako guys. Si Jerbot yun. Si Jerbot ang nagtudlo sa ako how to climb the rooftop. Kay spiral ba ya siya guys? Spiral. Thank you. Yeah, spiral. Sumuto. Murag puno na. So, murag sa roof deck na taan ni mag-parking. Mi Isay. Kung nababay parking. Wala na guys. Nagana ka ay nag-waiting. So, diretso na to sa rooftop. Manaka palang mugtaas na kadaas kayo sa pila niya gibawasan pag yun ang parking kay na event. Oh my gosh, saka na mo sa rooftop guys, come here na, sabay na mo sa ako doon na tag rooftop. Let's go na. Okay, ang tanggal na itong shades kay ngit-ngit na ba sa rooftop. Yes. Nagano ko ang sakyanan. It's 10:39 pa lang. Puno na dayon. Nakata sa rooftop, ha? Sabi na ba kainit? Good. It's so very hot. Diripod ng parking, wala na, puno na. Puno na. Pero lang magmani ko SM guys, salag-salag ko mga parking sa ubos. Sa rooftop ko permi. Okay, wala dyan. Race. Ang libot-libot na ang race. Okay. Let's go. Nandito sa rooftop. Ayan, diba? Ngit-ngit. Yes, I am here na. Ang init. Dili ra ko be. Ra ko kay duol ra ko. Okay. Hindi na tayo magpalayo-layo. Sa tabi. Ang Joan pa niyo. Ang tagayas ako ang Joan. Yan, santera yung ilang car. Okay guys, we are here na. We are here na in SM Rooftop. Roof deck. So, magbabay na ko guys. Bye-bye, Mama Chup Chup.